Gikapoy na ba ka gila ay ka wa nakakasabot sa imong gibati gusto niyo buhaton pero di nimo kayang himuon kay tungod nagsundog-sundog kag himog reels na dili niyo passion. Isa na ko mayon sa imong hana, deserve nimo nang tanan. Paminawa si Tikoy. Papang. Sana all igat. Bitaw, kung judgmental ka ayaw tan-awan ning video basig manggahi ka. Action. Joke lang ganito, mang. Abi na ko tinuod to pang bakit di ko kabro balik. Case otro. Action. Badya. Yawa. Bitaw, gimotivate rati ka. Ano ko ba? Gilibak ko rin duha. Yes, tinuod yun na ahas ko. Ano niya, kung ahas ko, kung may labot. Peka! Ayaw mo katawa.